Hi guys, mazong adlaw ni zong tanan guys. Ako na pud ni Kin and Kim Burato vlog. Ja guys. Padung ko karon sa ubos kay nako i-greet og happy birthday. Ang maguwang nag-birthday karong adlaw, izarong adlaw na tawhan. Ang i-greet. Ya guys, sagang giingon ninyo nga i-greet na og happy birthday ang maguwang karon adlaw ni nga tawhan karon guys. Kuan ara ko picture ni mo great na mani ha magwang guys mga kinamagwangan si Alexander Susuban aton Susuban mo ni ang kinamagwangan guys kanas manong arang gapuha anhin na naman jud kun maka great sa picture kay wa naman pahuway naman si Jaw wa naman si daning kalibutan na una naman si pahuway. Unang aray na naman ko ni mo great sa isang kuan picture ni Ja. Muna guys, danhin na naman ko mo great ni Manong dan sa isang picture kay masigin saan suswinggit og kuan nga. Muna nga na wa na mas Manong. Mga aray na naman ko mo great na rin ni Ja ha. Dapat na naman sa picture ni Ja. Parang mga dyan mi dahil ka-close nga pagka-isuon. Kita na naman kami sa ud. Aray naman ko mo ni Ja happy birthday nung. Uga sa mga ni karon mga ko nga malipadson ka. Yan. Diyan. Kapag mangkon ya. Mama kay slipper be. Mama mo slipper. Mag slipper ka. Dagat. Nay dagat. Oh pastilan ako noy dagat teres ubos. Bengen man guys na. Bengen ka ajo. Ubos sa bay. Dari ko kay hanggi ko hag picture ni Manong kay great ko happy birthday. Ano, tumingaw na dyan ko sang maguwang dyan saan taman nga ipahuway naman si Ja magbuot mas kahit saan nga kuha na si Ja kasi man po og sa pagbuot sa tang palabang magbubuhat og atang butan di man dyan pagbuot may matuman nagis gimingaw na dyan ko sang maguwang arang dyan mikado ka sa edan ni Nidja kapag gawa pa dyan ni Nidja dito pa dyan sa Manila wa pa dyan may kangad pumasig isas amang kuan wa din nakangadto namang mga managsuon patilas na si tatay wa din nakangadto harang igagaw duha na kay gagaw kakuan ngadto ni Ja naka kita ni Ja no jud mi nagdahom nga tumahitabo lagi ni Ja nga no heart attack man kuno may kuan hinangdan nga kuan si Ja pila ka adlaw pa jud isa sa nahibaw-i nga wa na mo daytong sige tawag din sa isang cellphone di nakajud na makontak pagka ikatulo na kaadlaw na hibaw na mga awan na day siya huway na di ang muna day tong alibang-bang nga item ba mo to uban mo danang kanang alibang-bang nga item nga maghugpa day na mahalos mutungko na dar sang ilong nga na kuno na og pahibaw og kuan jag ako lagi kay di malay kumutuog na may ngana wala man pa gibaliwa lang po na sa mo naman tong sige na kontak agi sa hang number sige man to ring nakaapan kay wa gazi mo tubag mo naman day ikaw naman day siya basta gid hangtod karon di pa gid ko makatuo nga wa na siya wa na jud libutan saan taman nga magbuot man jud kahitasan nga wa na siya gusto jud malikadan nga ito ka basta guys mingaw ko sang magwang kay mau magaling gabi ini ka mao sa masuko nabang arang ka juka no arang ka juka sugan nga no basta para mautan ka ajo mo nang kuan jud gizara jud kuan na danan ni sa sigara jud sa tambag na mo sigara jud tambag na mga mo ni mo na man na isaon nga kuha man si sa ju daghan kay gusto isulti galing kay gandughan mo ra mag kumutan basta nung wow na pa kay mao kag unsa ka na magkapinangga
Ya, sig ug asa man gani ka karon. Hinaot ko nga. Apa dyan ka? Ubanin na naman mix. Ubanin na naman mix mga pagpakabuhi pa ning kalibutan na. Guide na naman mi. Okay. Maskin ugli na ka na makita. Mapil mangyapon na mo mga daghan nga naagihapon ka kanunay nag-uban na mo. Hinaot nga okay ka diha. Hindi mo pasagdan. Amaro to guys. Kahilaklak mo subay isang kaagi. Yan na ibalik isang picture ito kaharang kuha na to divider. Na guys. Hilak mo tanaw sa picture ni Manong. Dugay man sa dana man sa nagpudyo sa kuan. Yes. Malabon sa litre Malabon. Ana sila nagpudyo na isang mga anak diha ron. Kung makaadto ako makadua ra manija. Dito man siya na Puas Manila, namatay. So pa mi kaduaw ni siya dito. Puhon na siguro maoki nagkalibutan masig kadalik gat mig duaw dito may kwarta. Siya sala may duaw na mo dari. So guys, gimingaw ra jud ko sang maguwang kay mao man jud isang kuan mao karong adlaw mao isang adlong natawhan. Ja guys, salamat dahil sa tanang ning kuan, salamat dahil sa tanang ning subscribe sa among channel guys, sa mga views maski nagwag hinungdan, diba? Salamat kaadto ninyo. Guys, salamat pag kaadto sang kumari si Mads Catherine Kuray. Karang ka kanunay din isa magsig tan-aw sa mga video. Ija pag-i-share. Salamat ka so Mads. Amping kanunay diha Saudi. Inja kanipod si Ate Lida Manginlaod sa Davao City. Shout out ko ni Mote. Ug si LB Puli. Ni Puli. Shout out ko diha sa Hibaguan Buntok Southern Leyte. Southern Leyte des. Ate LB, shout out ko ni Mote. Sa si Maria Gracia Sabala. Shout out ko na si diha sa Bersano family. Diha sa Mayuga Gindulman. Shout out. Taga kuan hiza taga Cagayan de Oro. Shout out ko na si Bersano family diha sa Gindulman Mayuga. Ug kani si Luti Ilagan sa Quezon Bukidnon. Shout out ko nimo Madam. Ug si sabane Cristel Kuskus diya sa Bayabas Gindulman. Shout out ko nimo day. Salamat sa kanunay pagtan-aw. Anja daghan ka dong salamat sa inyong pagtan-aw sa mga video. Mahinat ko nga di mo pulan maskin ugoy mga hinungdan. Bitaw. Lingaw-lingaw na mo guys. Iliya wa pay panudlay. Nansa naman imong porma bi Ginoo ko. Amag imong ipit. Nga mangitang-tang ag isang ipit. Salamat ka dong guys sa inyong pagtan-aw sa mga video. Nato ko no lubi. Lagi tayo lubi dito. Diya masih ko daras ubos guys. Daras ang baisang ginikanan. And great lagi ko happy birthday sang maguwang. Maski sa picture na laman. So, ibaw na kanong unsa ka na magkapinangga. Daghan pa kuntay. Daghan pa na gusto masultay. Galing kay makahilak na kumukuan. Magkabuto na hang daghan. Ja guys, daghan ka dong salamat sa inyong pag-subscribe na mo guys ha. Sa mga nag-shout out diha. Daghan salamat po ninyo inyong pagtanaw. Daghan ka dong salamat sa God bless ninyong tanan. Ginoo na lamay mo antigo ninyong tanan basta kay aghang ipangad kay ampo mo nag-apis Ginoo nga hatagan mo kanunay kadong panglawas, blessings nga way katapusan. Maro to guys, salamat. Tara guys. Anang gibalik ang picture ni Manong guys, sugsabit na dana. Sang divider. Again, happy birthday in heaven. We love you so much. Jo kabala kasi mga anak kay nami kanunay. Kanunay mag-chat-chat sa mga bata. Kanunay pangamustaan. Uli na ko guys, nang isira na rin bahay nila sa tatay. Itong na ko sa ibabaw. At least naka-great na kong Manong.
Padaplin, be! Padaplin ka na yung motor! Tapos iliyan, nagdagan-dagan. Padaplin! Kagreat na kong manusang birthday. Sinog sa picture, ah. A few moments later. Alamat dan. Ikan kita takan si Jerome dito. Alamat Jerome. Pusir ya, dia maga data bro. Kamu pre, bukaong. Dasok. Kayak dasok murah. Wah, mitang sundan. Sabar idut lagi. Main ayo tayo masuk. Dahil sa jong kuan, dahil sa jong aliwares. Alamat tadi naman sa bana. Perap. Ayo tayo. Okay, sa kayo mo sun Jerome. Ako si Jerome, nya anak tato. Maurut na rewa. Anak tato, idasok. Kasama dasok dut ba? Basta. Ano ba ako? Ingat. Di makasama yung dasok. Iwan yun. Ay, dahil man. Bira ba yung dasok? Wah, sundan. Ang dali ang nakasok. Isa ko dumabo, no? sige na. Kami ang pango. Sige, yung sinina. Taglaran dyan sa... Taglaran dyan. Basta mo yan lagi Hirap na yun na. Ini dinaglamano ng sinong Nagano na si Bo. Napasok ko na karanya. Naglamano. Kisa'y nagsungag, te? Zero. Ay, Jerome. Kablo man ay. Ano takong sa bana. Ari lang ako na nilan sa mahal ko ber. Konter. Agsakyo boy. Pagkate ka mo na. Dami ko na foto. Tidak mo na ko. Ber. Sabaan ng manicurista, guys. Tanawa. Bro. Ako. Gisuan. Matulin ka dyan sa glimpyo ron. Si banal na. Nag-manicure, guys. Tanawa. Sana na matulin man. Sige naman nag-isi. Wait. Ah, bro, nagnawakiring. Human na ya. Human pa din human. Pikas. Ah, human nagpikas. Guys, human. Bati, paluma-luma ka. Manok na rin, guys. Ha? Sige. Tagalog na makasakong Kaya na Tara, guys. Lagi ka kailangan. Sa dughatag o kilawon. Wala man naingon nga kuan. Wala man naingon. Wala naingon. Kisa imong butaran. Mahilom sa. Way ka palit na. Na? Daan ba? Ah, oras sa duha ka kilawon nila, guys, na. Itagaan sila kilawon to, ah. Di mo palit bro kay sila. Kana ra man ang introduce karon kana. Di ade may nangadyo di, ah. Baga man nagway ni Marok. Dili ako na pakilaw na ako. Ah, grabe. Sige na, kilawon na. Wala, magiging ba ako? Na, mura kisa may kilaw na na. Sami. Dili ako Wala, kilawon na. Ano na ayos ko. Sa, di na nyo pabalikan. Asa nagbalik? Iyan ako, kinana. Mura ka. Butang eh. Kapugod, agay mo. Dahil sa may imong masulting, itagaan magkakilawon. Oy, kadagang salamat. Asa nakabalik? Tanaw, dari. Salamat ate. Tanaw, dari ba? Sa imong ingin. Pagka punta ko may pakita sa nga nara ka o. Agma na. Bali na ba naman? Dali na pa sa kilawon. Kabalikan pa. Sa imong ingin, sa imong ingin na to. Ang kitagaan yung kilawon. Salamat. Hindi na kabalik. May batasan. Nagas ginluan na ni Zagkuan. Isda. Saan isda ah? Sa isda pa? Sa isda ah? Mangsi. Tingog ning ang ting. Mangsi. Mangsi. Kana kay ila ng isda ah. Kay upa ila. Nami sa pinawon guys. Ako yung maratarong na. Kasi sa ingat ko pa man sa ibabaw. Na may bitukin ko ibabaw. Wapo na bitukihan din noon. Luan pa niya guys. Dahara mo patanawon na dyan. Magaw na mo 50 Timpla na pesos. siya dyan. Tuwan ay kamatis kinta hay. Mo mo juga hindu pa ba? Kana very good. Tarong yung hinlo. Dahil yung hinlo. Sige kanta. Manakit guys niya. Mora ni. Isa po kabukli mong sito. Muslit magaling na yang Ano? Ayo. San lami kayo. Lami ka mong ginama. Pit na mahuman guys. Pit na mahuman na gikuan. Kanilaw. Na, bitaw sibuyas. Hani man eri? Sibuyas. Sibuyas, bitaw ri. Palit o kamatis ka. Palit o
Kapay ito kamatis, sige ka reklamo ko ay panakot. Kaya na naman kay kita na. Ulit na ba ko ron? Na guys, isang kita sa zumbuntag. Dito agay. Pakpak, 70 piso. Sige agay, yun na ang adot. Agmit ako. Labog naman yung magulo. Agay. Lain na ganaan na. Minsan no, naghisgutom. Agay. Okay. Agay mo siya dapugon. Ako bago serte. Ang kalimot way gahom. Puti na ulit pag number. Pagwasok ko silit eh. Talaga eh. Tama na ito. Wala na pa Talon. Ladyo ko makakwarta. Mana? Rubiha. Mana? Isa ka gano'n Tapos kabok. Awa na ba siya na Managhinlo nila guys de guys. Anja yagi prepare na ang panakot. Way kamatis. Way kamatis ay. Way kamatis ay guys, kay way kamatis lazong merkado. Luy ala. Parang hinlo pa kagama guys na guys. Pikas kuan upuan bekeg. Mami. Nahong, nagurandam na Ano kita. na siya magabugubog sa ino ka mo. Di ko na pera bro. Ikaw. Tunga ba? Grabe guys, wa ang angag sili. Sama na. Grabe sili ra may naglaghan. Dara uy. Kau tututut man pud na mukaon. Sus Ginoo, kun naluoy sili. Ito masuk Wa ang anga. Basta mag-inom ka. Ina lang agay. Dapat ka impa. Sate, ami ayo. Ay kapang. Kami ayo agay. Boy agay mga. Guys, agbutangan sa kuan, agbutangan sa kinilaw. Mabago binang ko nila. Di jago problema. Grabe. Oy, arang hanga daghan na magsili. Ani bala sili na uloy. Halo na guys, halo. Kag na manas ni bro. Mutag sili. Ilang na tawag na. Daya mga tig kuan, tig kilaw. Ini bro ko ta. Kabung kita kakap. Sambo tagla na ang kupas. Hindi malagi ko na. Yan na guys, ready na ang kinilaw diya. Grabe gilang kinilaw ga. Basta pa isang bahaw. Gina pa na mo. Gingging, ready na kinilaw kumpati. Danag namang kinaunhang tig testing og majo pagtimpla. Majo? Ah, beto bang dari? Lamite? Ah, grabe ga. Tabang sa dari. Ano lami ah? Jangan naman na asluman magkasong na imong dagway. Kadus paghatod sa bayad. Okay, bye. Jangan na naghilak-hilak man ka diha. Terus garing hoy. Sami po. Kay? Away man po. Nag-away na ka. Ibutangan man kung Arnold og isa ka buksay dya. Si Jamay nakakaon. Ah, mo na diha. Mirisi. Mga nawo di ba ko Eh, malipay ka mo mo da kay nay kanilaw ka dadlaw.